Hello, Rabe. Atong suyag pictos ning pangutana ni kisa ni J Tabamo. Shout out diha kay J Tabamo. Atong basahon ni ijang pangutana, be. Maayong gabi diha, soy. Uy, may gabi pa diha, soy. Mangutana lang unta ko, soy. Kung anong parat man ang kugmo. Kamatay to ba? Lagi ni, soy. From Camiguin Island. Uy, shout out tayo diha sa tanan nga taga Camiguin Island. Soy, hangat tubagon ini, soy, ha? Normal ra gid, soy, nga kini nga tuang kugmo parat. Pero og gusto kag hot and spicy nga kugmo, hala, pus-e og duhang buok sili na imong ilong.